Likayi ang pagpanagmal o pagmaltrato sa mga tawo nga wala magsulob og face mask. Mao kini ang usa sa mga panugon ni Gobernador Gwen Garcia ngadto kang Police Colonel Engelbert Soriano, ang bag-ong nilingkod nga OIC Provincial Director sa kapulisan sa probinsya atol sa iyang pag-courtesy call sa buhatan sa gobernador niadtong Miyerkules, Abril 14. Police personnel under your jurisdiction manhandling or mistreating any person caught not wearing a mask. They can be reminded to wear a mask, admonished to wear a mask, but never should they be mistreated. Misanong si Soriano sa panugon sa gobernador og nisaad nga dili kini mahitabo sa kapulisan sa probinsya sa Sugbo. Nahitabo na kini didto sa kauluhan diin usa ka lalaki ang namatay human siloti og pumping exercise sa kapulisan. Human madakpi tungod kay nilapas siya sa curfew didto. Yes, na-feel ko yung concern niya dun sa yung pag-maltreat or pag-mishandle ng mga tao violating health protocols. I believe this is an offshoot of what happened somewhere in Luzon, yung namatay yung victim. So I assured our honorable governor that it will not happen in Cebu. I am going to send a memorandum to all mayors. We will take away as well any monetary consideration as a penalty for not wearing masks. But it's hard enough for our people now to eke out a living. Pabayaron pa na imo. We are kinder to criminals than violators of this so-called mask-wearing thing. They can be told, wear your mask, but ayaw na. Politely. Let's deal with the real criminals. Not violators of some illogical imposition. Gipasabot ni Garcia nga inay kasab-an o kulatahon. Labing maayo kung pahinumduman ang katawhan nga masakpan nga wa magsulob og face mask sama sa bikers. Sigon sa gobernador nga nauso ang biking karon sa lalawigan sa Sugbo ug kini mo ay naghatag og panginabuhian sa gagmay nga mga kan-anan nga anam-anam nga nisulbong karon sa probinsya. Si Soriano, 48 anyos, ug lumad nga taga Isabela sa Luzon, mooy mihulip ni Police Colonel Aladin Collado, isip hepe sa kapulisan sa probinsya sa Sugbo. Kani siya Provincial Police Director sa lalawigan sa Siquijor, sud sa kapin 6 ka buwan. Ug nahimo usab siya nga Acting Director sa Cebu City Police Office, sud sa 3 ka buwan. Gipasidan-an usab ni Gobernador Garcia si Soriano nga way luna sa probinsya sa Sugbo ang mga pulis nga mga badlungon. Nang hinaot si Garcia nga 100% nga mosuporta si Soriano sa mga programa sa lalawigan sa Sugbo, labi na sa pagpabangon sa ekonomiya ug sa turismo. I was included in the shortlist. Pinadala kay RD, si RD pinadala niya kay governor. And then governor chose me, communicated the same to the chief PNP. I expect a very hard challenge kasi ang laki po ng probinsya. The biggest province so far na binigay sa akin. Sheila Gravinez, Balita sa Sugbo.